Ang pinaka-selfish nga butang nining kalibutan mao ang pagtabang ngadto sa uban. Nganong selfish? Kay ang good feeling, ang kalipay nga imong maangkon gikan sa pagtabang, wala na'y makalabaw ni ana. Usahay man good magdinalo ta, dili ta mo share sa uban, maghinakog ta kay gusto nato nga tagbawon ang atong kaugalingon. Lipay-lipayon nato ang atong kaugalingon, not knowing nga ang tinud-anay nga mapalipay nato ang atong kaugalingon mao ang pagtabang ngadto sa atong isig katao. Mao nay pinakanindot nga pagbati nga mas labaw pa sa kwarta, balay ug sakyanan. Kung nalipay ta kay nakadawat ta sa grasya ug kamaayo sa Ginoo, mas nalipay ang Ginoo. Mo na diha sa Biblia, maghugyaw ang tibuok nga langit kung dunay usa ka tawo nga magbag-o tungod kay ni dawat sa grasya, sa kaluoy ug sa gugma sa atong buhit nga Ginoo. Kung gusto ka nga makaangko ni anang tinud-anay nga kalipay,